Mga higala, tingali inyo nang nadunggan ang mga pagtudlo nga ang napulo kasugo giwagtang og gilansan nga sa krus kauban ni Kristo busa dili na kinahanglan ang pagtuman niini. Apan tinuod ba kini? Ang napulo kasugo ba mga temporaryo lamang nga balaod nga gihimo ni Moises alang sa mga Israelhanon niadtong panahon? O kini ba nga mga balaod ana-ana sa wala pa si Moises? Ang tubag niini nga mga pangutana ana sa Biblia. Mga higala, unsa ang mosulod sa inyong hunahuna kung inyong madunggan ang napulo kasugo o 10 Commandments? Si Moises ba? Ang mga Israelitas ba? O ang bukid sa Sinai o Horeb ba? Maon sa man kana, dili kalimod nga daghang mga tao ang nagakonekta sa napulo kasugo ngadto kang Moises ug nagatuo usab sila nga kining mga karaan nga balaod gihatag lamang sa panahon ni Moises ingon nga pundasyon sa nasod sa Israel. Busa, daghang mga Kristiyano karon ang naghunahuna nga tungod kay naa na ta sa bag-ong tugon, dili na kinahanglan nga pagatumanon pa ang mga balaod nga gikan og parte sa dahang tugon. Apan, nahibalo pa mo nga ang napulo kasugo anaa na sa wala pa si Moises? Oo mga higala, ang napulo kasugo gipatuman na sukad pa sa pagbuhat sa unang tao dinis kalibutan. Kining mga balaod naglangkob sa espirituhanon og walay katapusang balaod sa gugma. Gimog na kini sa makagagahom og magbubuhat sa tanan si Yahweh alang sa atong kalipayan ug kaayuhan. Ang napulo kasugo dili pareha sa mga pisikal nga balaod sa pagsunog-sunog ug paghalad-halad nga gipatuman ni Moises. Aniya ang napulo ka mga rason nga ang napulo kasugo gipatuman na sa wala pa si Moises. Unang sugo, dili ka magbatun og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Ang Dios mao ang atong ginaalagaran o ginatuman. Bisan kinsa nga imong ginatuman o ginaalagaran labaw kay sa makagagahom, mahimong imong Dios. Sa ato pa, bisan ang imong agalon sa trabaho, ang imong sakyanan, ang ribulto o idolo, bisan unsa man kini, kung imo kini gipalabaw sa tanan, kana mao ang imong Dios. Ang atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva, nakalapas sa unang sugo. Genesis kapitulo 3 bersikulo 11. Og mingon siya, kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagkakanon? Ngano nga nagkasalaman si Adan ug si Eva? Tungod kay ana-ana ang mga balaod ug wala kini nila natuman. Sa Roma kapitulo 4 bersikulo 15, apan diin walay kasuguan didto wala usab ing paglapas. Roma kapitulo 5 bersikulo 13, apan ang sala dili ipahamtang kung walay kasuguan. Nakasala si Adan ug si Eva pinaagi sa paglapas sa unang sugo kay ila man gipaminawan o gituman ang sulti sa yawa. Gihimo nila ang yawa nga puli sa tinuod nga Dios. Ikaduhang sugo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilog, dili mo ihukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Muadto ta sa istorya sa kinabuhi ni Jacob. Sa diha nga gisultihan si Jacob sa Dios nga moadto sa Bethel, nahibalo siya kung unsa ang angay niyang pagabuhaton. Sa Genesis 35 bersikulo 2 hangtod sa 4, unya si Jacob miingon sa iyang panimalay og sa tanan nga mga diha uban kaniya, isalikmoy ninyo ang laing mga Dios nga ana sa taliwalag kaninyo og maghinlo kamo. Og ilisan ninyo ang inyong mga biste. Og manindog kita og manungas kita sa Bethel. Og magabuhat ako didto og halaran alang sa Dios nga nagtubag kanako sa adlaw sa akong kagulanan. Og naguban siya kanako sa dalan nga akong gilaktan. Og gihatag nila kang Jacob ang tanan nga mga Dios nga lain nga diha sa ilang kamot o ang mga ariyos nga diha sa ilang dalunggan. Si Jacob nahibalo sa ikaduhang sugo og iya kining gituman o gipatuman sa iyang panimalay. Kini nahitabo sa wala pa si Moises. Ikatulong sugo, dili mo paggamiton ang ngalan ni Yahweh nga imong Dios sa pasipala. Sa Job kapitulo 1 bersikulo 5,
Og mao kadto sa nangagi na ang mga adlaw sa ilang mga pagkumbira nga si Job nagpasugo og nagbalaan kanila og misayo pagmata sa pagkabuntag og naghalad og mga halad nga sinunog sumala sa gidaghanon nilang tanan. Kay miingon si Job, tingali nakasala ang akong mga anak nga lalaki og nagpasipala sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing. Kini mao ang gihimo ni Job sa kanunay. Si Job usa ka matarong nga tawo naghalad og halad nga sinunog ngadto sa Dios aron mapasaylo ang iyang pamilya kung ugaling nakasala man kini pinaagi sa pagpasipala sa ngalan ni Yahweh. Kano sa kini nahitabo? Ang libro ni Job gituuhan nga mao ang pinakaunang nga libro sa Biblia. Sinulat kini sa wala pa si Moises. Ikaupat nga sugo. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Kung inyong tanawon ang ikaupat nga sugo, magsugod kini sa pulong hinumduman. Sa ato pa, dili kini mao ang unang higayon nga gihatag o gipaila kini nga sugo. Sa wala pagihatag ang duha ka papan nga bato, nahisgutan na ang adlaw nga igpapahulay o Sabbath. Exodo 16 versikulo 4. Unya si Yahweh miingon kang Moises, aniya karon magapaulan ako og tinapay gikan sa langit alang kaninyo, og ang katawhan manggula og magakuha og igo nga bahin sa tagsa ka adlaw aron ako makasulay kanila kung sila magalakaw ba sa akong kasuguan o dili. Sa bersikulo 23 hangtod sa 28, og siya mingon kanila, kini mao ang giingon ni Yahweh, ugma mao ang balaan nga pagpahulay. Ang adlaw nga ipapahulay ngadto kang Yahweh. Ang pagalutuon ninyo, lutuan ninyo karon. Og ang pagalungagon ninyo, lungagan ninyo karon. Og ang tanan nga makapin kaninyo, tipigan ninyo hangtod ugma sa buntag. Og ilang gitipigan kini hangtod sa pagkabuntag, ingon sa gisugo ni Moises. Og kini wala madunot, walay ulod usab niini. Og mingon si Moises, kan-an ninyo kana karon kay karon mao ang adlaw nga igpapahulay ngadto kang Yahweh. Karon dili kamo makakaplag niana sa kapatagan. Sa unom ka adlaw magapamunit kamo niana. Apan, sa ikapito ka adlaw nga mao ang adlaw nga ipapahulay, nining adlaw dili makaplagan kini. Og natabo sa ikapito ka adlaw nga ang uban nga katawhan may gula sa pagpamunit og sila wala makakaplag. Og mingon si Yahweh kang Moises, hangtod ba anus nga managdumili kamo sa akong mga sugo og sa akong mga tulumanon? Kini nga higayon nahitabo sa wala pa ang formal nga kodifikasyon sa napulo ka sugo sa bukid sa Sinai. Sa ato pa, ang ikaupat nga sugo ana-ana og nahibalan na sa mga Israelhanon. Sa pagkamatuod, sa pagbuhat pa lamang sa Dios sa unang tao, iya usab gibuhat og gimugna ang adlaw nga igpapahulay og siya mismo mituman niini. Henesis kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3. Og nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok nga panahon kanila og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niya mga buhat nga iyang nahimo og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Ikalima nga sugo, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Adunay daghang mga ehemplo sa Biblia nga nagapakita nga ang ikalima kasugo na ilan na sa mga tao sa wala pa si Moises. Pananglitan, sa Henesis 28, versikulo 6 hangtod sa 7, karon nakita ni Esau nga si Isaac nagpanalangin kang Jacob og iyang gipalakaw siya ngadto sa Padan-aram sa pagpangasawa. Og nga sa pagpanalangin kaniya, iyang gitugon siya og miingon, dili ka mga sawa sa mga anak nga babae sa mga kanaanhon. Og nga nagtuman si Jacob sa iyang amahan og sa iyang inahan, og miadto siya sa Padan-aram. Dili sama kang Jacob nga nagmatinumanon siyang amahan og sa iyang inahan, si Adan og si Iba wala mitahon. Hinuon misupak sila sa ilang ginikanan nga mao ang Dios. Si Adan gitawag nga anak sa Dios sumala sa Lucas 3:38 kay ang Dios man ang nagbuhat kaniya. Siya og ang iyang asawa nga si Iba nakasupak dili lamang sa unang sugo kundili
sa ikalimang sugo. Ikaunong nga sugo, dili ka magpatay. Ang Dios nagpasidaan kang Cain, mahitungod sa iyang kasuko. Kung dili kini niya makontrol, mo resulta kini sa sala sa pagpatay. Genesis 4, versikulo 6 hangtod sa 8. Og si Yahweh miingon kang Cain, nganong nasuko ikaw? Og nganong nagnilad ang imong panagway? Kung maayo ang imong gibuhat, kini dili ba pagadaygon? O kung dili ka magbuhat og maayo, ang sala nagahayad sa ganghaan, o kanimo mamao ang iyang tinguha. Apan ikaw, magabuot ni ini. Og namulong si Cain kang Abel, ngayang igsuon, og nahitabo nga sa didto sila sa kapatagan, si Cain mitindog batok kang Abel, ngayang igsuon, og iyang gipatay siya. Sa Genesis 9, versikulo 5 hangtod sa 6, kay sa pagkamatuod gayud, ang dugo sa inyong mga kinabuhi, pagapanilngon ko, sa kamot sa tanan nga mga mananap, pagapanilngon ko kini, o sa kamot sa tao, bisan pa sa kamot sa igsoon sa tag sa katao, pagapanilngon ang kinabuhi sa tao. Bisan kinsa nga magaula og dugo sa tao, tungod sa tao ang iyang dugo pagaulaon. Kay sa dagway sa Dios, gibuhat ang tao. Ang sugo batok sa pagpatay, ana-ana sa panahon pa ni Cain ug ni Abel. Ikapito nga sugo, dili ka magpanapaw. Daghan ang nahibalo sa istorya sa kinabuhi ni Joseph sa dihang nagibaligya siya sa iyang mga igsuon ngadto sa Ehipto. Ani ang usa sa mga mahinungdanong parte sa iyang kinabuhi dito sa Ehipto. Genesis 39, versikulo 7 hangtod sa 9. Og nahitabo nga sa tapos nini mga butanga nga ang asawa sa iyang agalon kanunay nagatutok sa iyang mga mata kang Jose. Og mingon siya, umari ka, umipon ka sa paghigda kanako. Apan siya nagdumili og mingon siya sa asawa sa iyang agalon, tanawa nga ang akong agalon wala na magtagad sa mga gisalig niya kanako dinhi sa balay, o gibutang niya sa akong kamot ang tanan niyang kaugalingon. Siya dili labaw kay kanako nining balaya, og walay bisan unsa nga butang nga iyang gitungina kanako, gawas kanimo kay ikaw mao ang iyang asawa. Busa, unsaon ko paghimo kining dakong pagkadautan og makasala batok sa Dios. Si Joseph nahibalo nga ang pagpanapaw usa kasala. Sa ato pa, ang ikapito nga sugo, iyan ang ginabantayan og wala panataw si Moises ni ini mga panahona. Aniya pa ang usa ka ehemplo. Genesis 20, versikulo 1 hangtod sa 3. Gikan didto mipanaw si Abraham padulong sa yuta sa habagatan, og napahaluna siya sa taliwala sa Kades og Shur, og nagpuyo siya nga dumuluong sa Gerar. Og miingon si Abraham mahitungod kang Sara nga iyang asawa, siya akong igsuon nga babae. Og si Abimelech nga hari sa Gerar nagsugo og nagpakuha kang Sara. Apan ang Dios miadto kang Abimelech nga sa damgo sa kagabion, og siya mingon kaniya, tanawa, daw patay na ikaw tungod sa babae nga gikuha mo, kay siya asawa sa usa ka tawo. Unya, si Abraham gitawag ni Abimelech, og iyang giingon siya, unsa ba ang gibuhat mo kanamo? Og diin ba makasala ako batok kanimo, nga nagdala man ikaw sa ibabaw nako, og sa ibabaw sa akong gingharian, og labing dakong sala. Gibuhat mo kanako ang dili angay nga imong buhaton. Bisan si Abimelech, dili Israelita, kundi usa ka Filistihanon, nahibalo nga usa ka dakong sala ang pagpanapaw. Ikawalo nga sugo, dili ka magpangawat. Sa istorya sa kinabuhi ni Jacob, sa diha nga nagpuyo siya kauban sa iyang uyuan nga si Laban, human siya mikalagiw gikan siyang igsuon nga si Esau, aduna sila'y sinabutan mahitungod sa ilang mga kanding o karnero. Genesis 30, versikulo 33. Niini magatubag alang kanako ang akong pagkamatarong. Sa panahon nga moabot kanako ang suhol ko sa tubangan mo, ang tanan nga dili binugkan, ni kabang sa mga kanding, o sa bulok nga maitom-itom sa mga karnero, nga hikaplagan mo kanako, pagaisipon mo nga kinawat nako. Si Jacob nahibalo, mahitungod sa katungod sa kabtangan, o ang balaod mahitungod sa pagpangawat.
Ani ang usa pa ka ehemplo. Henesis 44 bersikulo 8 hangtod sa 9. Aniya karon ang salapi nga among hingkaplagan sa baba sa among mga baluyot gibalik namo pagdala kanimo gikan sa yuta sa Kanaan. Busa unsaon man namo sa pagkawat og salapi bisan bulawan sa balay sa imong agalon. Kung kinsa sa imong mga ulipon nga kaniya ay kaplagan ang kupa, mamatay siya. Ug bisan pa kami mahimong ulipon sa akong Ginoo. Ang mga igsuon ni Joseph usab nahibalo nga adunay bugat nga silot ang pagpangawat. Apil ni ana ang silot sa kamatayon o ang paghimo sa kawatan nga ulipon. Ikasiyam nga sugo, dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig katao. Ang pinakaunang nga bakak nga nahisulat sa Biblia mao ang bakak sa amahan sa mga bakakon, ang Yawa. Unsa kini nga bakak? Henesis 3:4, og ang bitin miingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Misunod sa pagsupak sa balaod batok sa pagpamakak ang anak ni Adan og ni Eva nga si Cain. Henesis 4 bersikulo 9. Og miingon si Yahweh kang Cain, hain si Abel nga imong igsoon. Og mitubag siya, ambot, magbalantay ba ako sa akong igsoon? Wala lamang makasala si Cain pinaagi sa pagsupak sa ikaunom nga sugo. Sa diha nga iyang gipatay ang iyang igsuon nga si Abel, kundili nakalapas usab siya sa ikasiyam nga sugo pinaagi sa iyang pagsulti og bakak ngadto sa Dios. Aniya pa, Henesis 37:31 hangtod sa 33. Apan gikuha nila ang mga igsuon ni Joseph ang sinina ni Jose og nagpatay sila og usa ka kanding nga laki, gitunlob nila sa dugo ang sinina. Unya gipadala nila ang sinina nga nagkalain-laing bulok og kini gidala nila ngadto sa iyang amahan og miingon, kini mao ang among hingkaplagan. Ilha karon kung mao ba kini ang sinina sa imong anak o dili. O kini naila niya og miingon, mao ang sinina sa akong anak. Usa ka mananap nga mapintas, mitukob kaniya. Ug sa walay duha-duha, giwatas-watas si Jose. Sa bata pa si Jacob, iyang giilad ang iyang igsuon nga si Esau, ug ang iyang amahan nga si Isaac. Apan, nibalik kaniya ang iyang gibuhat, kay giilad usab siya sa iyang mga anak, mahitungod sa kamatayon kuno sa iyang paborito nga anak nga si Joseph. Ang pagpamakak usa ka sala nga adunay silot nga mabatnan sa tao nga bakakon. Sa Job kapitulo 31 bersikulo 5 hangtod sa 6. Kung ako naglakaw sa kabakakan o ang akong tiil na malintak sa limbong, ipatimbang ako sa usa ka maayong timbangan aron ang Dios masayod sa katulid sa akong kasing-kasing. Si Job nahibalo nga ang pagsulti og bakak ug paglimbong sa isig katawo usa ka daotan nga buhat. Ug ang pagsulti sa tinuod og sakto nagapakita og pagkamatarong. Ikanapulo nga sugo. Dili ka maibog sa bisan unsang butanga nga iya sa imong isig katawo. Henesis 3 kapitulo 6. Og sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanon og nga kini makalipay sa mga mata og nga ang kahoy takus tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tao, mikuha siya sa bunga niini og mikaon og gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya og mikaon siya. Tungod sa kaibog ni Iba sa katungod sa Dios sa pag-ila og paghukom sa maayo og sa dautan og buot niya nga siya ang modesisyon siyang kaugalingon, nahulog siya sa litag og mga bakak sa yawa og nakasala siya. Sa Job 31 bersikulo 9 hangtod sa 11. Kung ang akong kasing-kasing na haylo sa lain nga babae og ako nakaghulat sa pultahan sa akong isig katawo, nan ang akong asawa pagalinga ngadto sa uban og pasagding ang uban managyukbo kaniya kay kana usa kasala nga makalilisang. Oo, usa ka paglapas nga angay pagasilutan sa mga maghuhukom. Si Job usab sa iyang pagkamatarong nahibalo nga ang pagkaibog sa asawa sa imong silingan usa ka sala nga makalilisang nga makabaton sa silot og paghukom sa Dios. Sa katapusan mga higala,
Ang mga ehemplo nga atong gikutlo sa kinabuhi ni Adan ug ni Eva, sa panahon ni Abel ug ni Cain, sa ehemplo ni Job, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ni Joseph, ug ang uban pang mga istorya nga atong hisgutan, nahitabo sa wala pa si Moises o sa wala pa gisulat ang napulog ka sugo sa duha ka papan nga bato. Hinaot nga kining mga bersikulo nagpakita kaninyo nga ang napulog ka sugo, ang napulog ka mga punto sa espirituhanon nga balaod sa gugma, anaan na o gipatuman na sa sinugdanan pa lamang sa pagbuhat sa tao. Ang gihatag ni Yahweh nga balaod dito sa bukid sa Sinai, mao kadtong hinanay og formal nga bersyon sa balaod nga dugay na nga gipahaluna o gipatuman. Busa, sukwahi sa tudlo sa daghang mga magwawali karon nga ang balaod kuno usa ka bugat nga yugo, ang napulo ka sugo magahatod kanato sa kinabuhi nga puno og panalangin, kalipay og tanan mga maayong bunga og resulta kung kini atong pagatuman. Si Apostol Pablo nagsulti, busa ang kasuguan balaan man og ang sugo balaan og matarong og maayo. Usab si Haring David, usa ka tawo nga uyon sa kasing-kasing sa Dios, nagsulat, "O hilabihan ang pagigugma ko sa imong kasuguan, kini mao ang akong gipalandong sa tibuok nga adlaw." Hinaot nga ato usab higugmaon ug pasidunggan ang balaod sa Dios aron atong anihon ang panalangin nga resulta sa pagkamatinumanon sa iyang mga sugo. Kini si Ruel Campos ug hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.